Mga kachika, ako ang inyong chikadurang Ilongga, may tinapusan pa ay itubra. Giya tatons banwa mga kachika, naghapit lang ako kag maglantaw ka cake sa istante pay way makut binakal way kut kwarta. Nalubsan ko dayang mga bulak giya ho, baw pertik nami mga bulak giya ba. Ang may chocolate ko no 400, ang ordinaryo nga chocolate 300. Rang cloud 9. Manani nyo mga kachika ba o Pebrero 13 ti Valentine's ti ang vlog ta anay tulad Valentine's Abi matiid-tiid anay kita giya sa munisipyo kaptutan ho daw duro nagatirinindog nga mga ano daya love quotes. Dali balahay malingling kita giya. Abi ang una ta nga adtunan dayang may ngaran nga in a relationship. Ay, ilang mga kachika nagakudog tanaya lima ni chikador magbuol ka video masaylo kita gispihak ano dayaman. Contented. Tanan mga kachika pusingan ko ah. Bahala do dyan. Masaylo naman ako spihak. Abaw broken kasubo ba? Mga kachika, halin sa broken, maadto kita sa career first. Baho swabe. Halin sa career first mga kachika, adto kita giya sa main nga heart. Nga puro mga bulak paiyog sa ngaton nga videographer wa ay gid daw kaagi pasmo. Sige lang agwan taon talay kudog. Ba, may followers na makita giyang na sumalang mga kachika iilam. Bao, ilam legit gid nga pasmado tanay arima ni chikador ilam ah. Diyan ada ang highlights ka heart anhon mo higa kudog. Mga kachika, kon ko kay chikador, aliwaton ta, white igo to. Timiyad gawa, hay dawa do nagkudog-kudog ang anang mga alima. Oh, manami mga kachika, no? Adto ka mo giya kag magpa-piri picture ho, kung ano lang ang status nyo, broken, contented. Single, kung ano lang tanan giya, white pili, akon tanan na pirti pusing, kampyo na. Dara pay security skilled ti abi ay ilam ka sadya ka plaza ka putotan ay ilam hindi lang Christmas kundi pang Valentine's arangkada tanaya aton nga banwa nga pututan Bo mga kachika na sandadan pakuk mga ma'am nga daya mga maestra nga daya. Manananda chikadura mapapicture kami nimo amudas chikadura. Kung good, amuratan na. Kung ko kadam na nanda, pwede naman mahambalan nga picturean kami sa cellphone. Kung good, kung inin nyo tuya. Tibaw, nagpara-picture kami mga ma'am nga dayaho, ti abi. Pagkatapos ka picture sa mga mga kachika, nagdara ko placards nga dyaho. Ang nakabutang mga kachika, aanhin mo ang pagmamahal na wagas kung wala ka namang pambili ng bigas. Sa inyo ba mga kachika, sa akon daw insakto man. Ay ilam, nagadinaguok inong imong busong ang pag-ibig nga wagas nga tu daw wara dun. Importante ta na busong. Dali lang bala mga kachika ay imawin nyo ako musaylo tagispihak ho. Duro pa'y sarayluhan tamo dya kitam adto sa looking for love. Ti abi.
Halin mga kachika sa looking for love, masaylo, tas ang palaya. Bitter ko no. Baw ilam. Ba, chikadura, hindi ka magklase, magtingal ng adal dayan. Gapiritla do kita. Base, bala kung sumaylo, kato sa piha kag hindi mo mabitbit ang imo nga bag nga daw buri. Kagway do timot, prilitis, tricycle na, nag-adto kagi sa love wins, ti abi. Nansigiya nga dupa-dupa dyan ba ilam kasadya kadayang plaza kaptutan sa munisipyo lang daya sa pututan mo lang daya makita ang mga moments nga amo kadaya tulad nga Valentine's mga kachika ti nakaadto dun kamo giya. Masaylo taton giya sa duyaman baw single. Ti abi ilam dalalabout laboton tala dayang single. Gapiritla do makita ilam natakan tagaw kadayang alimanig chikador nga perti gitana do nakapamanyos man daya kay nak efficient oil pay naga sala-sala anang alima ay ilam di manami. Te tapos don mga kachika daya ang aton nga ginpusingan kay na ipakita ko kaninyo nan. Dali madto kita giya sa punta na baw nagamay tawo kay na daw duro tula daw gamay dulang. Kay na ginawa taman ka panagilot masaylo kita gispihak sa may lagun na namo daya ang aton nga ginpusingan kay na kita nyo karon sa gabi duro pagidaya tawo manan mo masiga dayang mga kuan nga dya mga dekorasyon ka Valentine's nga hindi lang atubang ka munisipyo mga kachika ang may mga Valentine's nga dekorasyon nga pwede ikaw ka selfie giyaman sa lagunan paghalin mo sa munisipyo tabok ikaw kag magadto giyas lagunan baw kanami man giya ka aura ti abi aura kung kutsikador bidyuhan mo duman ako giya ti nagsaka-saka ako gi. Kung hinay-hinay lang kita base makadanlog bala kita karon ti dayang darwa klake mapusing madad sanda garing ya ginkunan anda ako nga ikaw lang una. Ay ilam nga kachika ti ungo kanami ay ilam abisan sa amo lang kadaya kun naka-intra man taton ka balintong giya sa plaza ka aton nga banwa nga pututanan ti nami ang dekorasyon na tanatulad ti kadya puti tapos madibot pagid kita tuya karon tapos tagiya ka kuan kapusing-pusing giya tuya dadang ragyan sa pihak pay nag-shortcut takenan daw may program siguro sa ruman mga kachika February 14, 2026 giya hay may mga bangko nan masiga daya karon diyan sa lagun nga mga hearts nga daya garing pag-adto namon giya ti syempre temprano pa hindi pa daya magsiga ang mga lights na nanuho daw diya karon ang MC ka program nanda para sa rumanan. Te, baw anami dadaya ko may inuglantaw kita sa ruman ba garing haiti magasto dun sa priliti. Why mat games giya ko makadaog dag kitak bugas balik kita giya basi pa lang kun makauli kita ba ilam nag picture tamon giya seryoso tay chikador. Ay, ilam ginoo ko, te, amo daya te, mga kachika, ay, way matakon nagpaurihi sa balintong ka pututan plaza, giyaman takon nagladay-laday, ay, ilam, te, manami, mga kachika, masyar kamo giya karon hindi gani sa rumaan, hay Valentine's kid nga proper, happy Valentine's kaninyo, tanan mga kachika, muran lang, babu.